A brief update lang no kay for ages, time immemorial kining is Fortuna goods flooded. Bata pa ko karon, bata na lang ang itsura, napagyapon na. Pero ako mo tong gi-update lang nato atong mga members of the Mandawi Chamber of Commerce and Industry sa business sector na kanang wala lang ta nagtugtog sa pansita na we're doing something about it. Actually, it's 96% na ang project nato diha in coordination sa that's locally initiated, coordination sa national government connected sa Oriel Creek. Pero di pa man mo allow sad ang gitawag lang floodgate, pero black man sa Rolling Hills gamay ra ilang gi-open, which is totally understandable kay before daw di backflow man, pero karon open naman ang duha ka waterway. So amo silang gihangyo na kung pwede bisag 50% lang ato kay 2 meters by 2 meters man na 2 meters width, 2 meters ang length ana siya na drainage na gibutang sa city diha. So we're asking them while waiting na 100% kay daghan pa mang debris ngadto kana i-remove sa contractor, maabli lang para ma-observan sad namo kay karon mga 10-15 minutes man siguro after a heavy downpour mo subside mo sad dayon. So ako lang sad silang giingnan na kanang manager expectation na di kini maparehag yun sa una na wala na yun na siguro lagi pa yung baha pero paspas na lang mo subside no kanang was at least kanang may improvement. Na-mention ni mo kanina ang basura medyo Yes, no, actually mo na perennial problem not only with the city of Mandawi but all over kanang from Lapu-Lapu to Cebu City sa tubog Pilipinas gyud no kay it's a behavioral change yun ang kinahanglan. Maybe sa atong generation, I just want to be honest, maglisod ng pausab. Pero we have to start them young. Munang naibagong ipasad ang atong city council na i-educate early ang atong mga batanon na kaning in terms of segregation, kung na plastic, way basura, ibutang sa bulsa. Very, very basic, but that would be very helpful. Kaya kanya itong gibuhat na drainage, once di sad kaagi ang tubig, kay matabunan sa plastic, bubakflow, gina, magbaha, gina, niya. Bingon na sad sila na, ingon sa mayor na wala baha din nagbaha kay tungod man sad no way discipline ba ang atong mga ubang mga kaigsuonan dili tanan no na may uban sa gid mo sunod gud sa unsay atong mga polisiya na usay say ikaayo sa atong syudad. So on track ta sa ato ang flood control mitigation na to? Yes, naamagita ibisag ang kaning sa Tipolo which is 55%, this one is 96%. Again, ako lang i-reiterate, di man namagod part sa atong memorandum of agreement between Rolling Hills and the city of Mandawi, di nila i-fully open to ang katong floodgate until 100%. So nihangyo ta nila na pwede bisag 50% lang kay we will observe na unsay gid ang kapaspas na gid mo drain. Karon paspas na naman mo drain because of that, mas mapaspas pa gid. Na di ba kung sa una maabot sa neck deep, karon tuhod na lang, magian na lang sa sakyanan. Pero atong gusto mas ma-minimize pa gid na because of this project nato sa local government in coordination with the national. For Innovator, Mayor, nag-cut tag lane, so 2 lanes lang siya. Kasi update, Di kana siya i-raise man na siya ang bridge diha. No, this is not a initiated by the city. This is a national project. If I'm not mistaken, kang QT man siguro na. But we support it. Kaya mas mapaspas naman ang flow diha dapita. Pero that's not a permanent solution. Makatabang lang. Ang usa sa permanent solution gitan-aw sa atong master drainage plan, we have to cut through diri sa Innodata, which is na may mga warehouse. Kanya 2 months back nakasign na tag user frac agreement sa tag-iya diha na makaagi na ta. So ako lang point is dili ra ni plano nato na muna atong gustong buhaton natay concrete plans, it's moving. Di lang yun ana kadali. No, pero at least kanang nanatay vision ba na okay na ni siya, funding na lang from the national government, hindi man kaya sa city, makalusot nga to sa ilang property, kay instead of mo see siya, mo curve pa, diretso na, mas paspas ang flow sa water dapita. Last question, Mayor. Yes. Rainy season, bagyo season, El Nino pagyod. Mensahe nimo sa atong mga fellow Mandawian. Yes, sa ako mga kaigsunan diri sa atong pinanggang syudad sa Mandawi, usa ra gyud ako hangyo, ako lang yung balik-balik ko magtinabangay lang gyud ang tanan no, because we can't do this alone. Dili kaya sa inyong local government lang. Kailangan natong tabang sanan from national to provincial to barangay. Kana to it needs a community involvement gud. Mora na akong hangyo. Yes.